Kuha ganing rubber tape. Rubber tape. Magdala siya, maingat ako pilit lang sila Kung mabasag tubig? Pilit na lang siya human, kung nag-electrical samot na siya. Ako pa ni panghikta no kuan. Kay huwag mong us-us yan na tubig na no. Panan dyan na. Oh, kanan ako nagkuhan. Tanak ko yung mga scaffold ito. Kuha mo siyuta. Oh, ikot na makahoy ba. Kami na kumurag matras na siya sa Yeah, ma. Oh, para. Ayan mo punta. Kuha na yung telebil ni sir, kwinta. kwinta. Yawi tagak. Ito boys. Magkuha na ito. Pagbumping pa ito. Kaya naman na dong. Euro na limo dito. Lagay itas ko atol. Tala tol. Ito mo yun yung euro. Hindi ka dito ay. Taging. Dapat pa ni. So below mo dun. Pila ra man to katubo ang amua? Upat ra? O pila to? Unom? Ang ngay di pala man to. Lagi hoy. Ah, kamera man sa doon og Ini di mo wakay back up ani. wala. Sa 4. Niya imong bomba 3. Ako rang kuano niya dun man. Kay yung taybawaan ganyan. Presyo na diya. Mapabirian ni. Grabe gahi adyo din sir. Grabe gahi. Bawog na bari. Di pag yun. Ana sakto na na. Abot ko ng tatay.